Kung ini kamatay dahil na to, tan-awon ang libros kinabuhi. Kung naaba dito ang imong ngalan. Wala. Kung wala, itambog jud ka sa linaw nga kalayo. Unsa may pamaagi aron nga malista ang atong ngalan. Tuuhan nato si Jesus. Nga siya nagpakamatay sa cross, bayad sa tanan natong mga sala. Katong iyang dugo nga niawas sa lawas, mao toy ni hinlo sa tanan natong mga sala. Kay makasasala man ta. Wala may tawo nga dili walay sala ni kalibutan. Nga ningon man ang Roma 3:10 nga walay matarong, wala bisan usah. No? Sa tibuok kalibutan, ang tanang mga tao makasasala. Roma 3:10 ingon siya. Kay ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tao nga matarong. Mahimo lang tang matarong kung si Kristo naa nato. Sumala sa 3:21, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod sa buhat ku gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo. Kay managsama man ang tanang mga tao, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios.